mo. Magtaga di ka sa mga kay unahuna nila nga tuna. Oras sa tuna, no? O gilapas na alas 11:30 alas 11:40. Yan na tama po alas 12. Total, nagpuan pa man igsoon ng saninag care group 3 ba? O naglatap na magpuso sa saging, no? Nanan ng puso sa saging. Ang atong topiko ng igsoon, umaabot nga katalagman, gibahin sa duwa, karnero o kanding. Apas dili pa, ato pasalamatan, ang upat nako ka mga anak, mga igsunan. No? Nayaw sa nainadap, duha, nga na isa po nga, nagmahit yung igsoon nga ng usal yung bata. Pero, ulahin naman yun. Walang pangutana, kinsa may mahayo na to. Ang babae o ang lalaki? May sipalan kay murag na ikaduhani. No? Praise the Lord. Ako sa nagabuok niya, lalaki, na mahulag pa yun wala, kami na lang yun. Congratulations sa bagong ikasal. Hello, Pindog ang ikasal. Pindog yun. Muna mga kiksonan, ikasal kagahapon, isa nagbulog ang ulan, huwag makapugong. Basta madahin lang yun ang kasal. No? Ready na mo niyang hapon? Huwag ihumor na po mo. Dibutangan ko rin na niya. Nalero na iksoon kay suito naman ta. Dili ka na rin uwali, ang iwali, sign of sikat coming. No, na nana mo na gili ko na una. Nakadugog na mo sa Lilong Igsoros Davao, Jinsan. Nagigi-post dito nga, niuyog ang mall. Kawan mo sa gilito mga Igsoon, Lord! Lord! Ligay mis katalagman. Mga tagap ng mga Igsoon. Yung mga katalagman, Lord, Lord, katong bagyo ulit. Gitabang si Jeril, siya natawag ni Jeril, Ginoo, Lord, yan. Unang gitabang si Alma, Lord. Ikatulog na ito, isa pa may mutabang na ito. Juan na lang, mga kaisunan. Kaya patabang-tabang mo tataba, di ba? I-care na ba? Sige, tundungan na ba? Waman, Rosman, gitabang sila, kasi panutabang si Bernard. Oh. Masama yung maabot igsoon. Ang linog, yabot na. Gubat, yan na, yabot na. May posibilidad ang gubat magdaghan kay mo na yung sign. Nana, ang maabot igsoon, kiling mo malabot, mga kigsonan, nabaliw na. Ano gusto na? 7 ka mga hampat sa Diyos. Ingon ang uban niya, ano ka na may mong gitupi ko? Ano kitapik mapadugsay ng sikan kami? Kana mga kaigsunan, ato nang gireview, kung kaya ba nato mga kaigsunan, no? Dili na magdugay, muabot na siya nga hampak igsuon. Muabot na siya. No? Muabot na siya. Di ba ito nimbaw ang mga kiksunan? Nasunod yung problem. Hawi? Tulog ako mo to. Sa dili pa ang 7 kahampat, unsa ang may tabo sa tao? Okay. Sabihin ako sa tao ng igsunan. Bato na bumalik. Ibasa niya ni Juan Solo, ang pamumuhat o dautan, pamuhatan niya po si dautan.
sa tupag itugutan na, katong mga dautan na sige padayon ng mga dautan. Ayan ang minusog. Katong mga bakato na sige, na lang mo. Katong mga Himalaya, wala na. Pabuhatag yapon, siya dautan. O ang mahugaw, papadayon na yapon siya sa pagkamahugaw. Katong gibasa malaway, wala sige. Buhat mo mga nilimayo. Okay na. O siya sa pagkamahugaw. O ang matarong, pabuhatag yapon siya matarong. O ang balaan, papadayon na yapon sa pagkamalaan. Ang mga matarong, napadayon mo sa pagkamatarong. Ang mga balaan, padayon mo sa pagkamalaan. Ang mga dautan, mahugaw, padayon mo sa pagkadautan. Sago pa, closed door of provision. Sira na ang kalawasan. Wala tayong pagwali sa may balita, mga kaigsunan, no? Okay. Sa diyang ay buko ng pitog hampat, diin man ang mga tao sa Diyos. Muna na nindot, kay taguan ta mga kaigsunan, si next. Okay, nara. Sumala sa Isaiah 16:20, umanika ang ako mga katawan, kung sumulot ikaw sa imong lawat, o tag-uma ang imong puntahan, o ang imong libot, taguan ang imong kaugalingon sa jutay nga panahon, hangtod nga ang kasuko muagi. Hato ba, nianang panahon na mag-igsunan, taguon tas Ginoo, no? Taguon ta. Ang hampag igsuon dili makaabot sa tao. Amen? O kana nga igsunan kung nalinya ta sa pagkamatarong. Pero nalinya po ta sa dili matarong, may gogya po ta sa hampag mga igsunan. Yaon sa man ang unang hampag, simple lang. O bilagaw ang unang nalunda, iyang panangsan. Iyang giyabo sa yuta o kunya, ilang na nangilad niya mga magutkot ng mga gabahong nga mutakboy sa mga tao nga nagdala sa mga marka sa mga pintas ng mananap o nagsimba sa iyang larawan. Ang mga tao ang krimalong sa mapintas mananap. Unsa ang larawan sa mapintas mananap mga igsoon. Nananagdala naigo sa mangutnot nga kabahog mga igsoon. Ato na may sinutan mga igsoon. Yan ang mga kabahog. Naon sa kadaghan ang kabahog nga mutakboy sa lawas ng tao. Atong babasa mga igsunan. Deuteronomio 28:35, pagkasamaran ikaw ni Yuba niya sa imong mga tuhod o sa mga paa sa usa ka nautan nga hubag nga dili maarang mamaayo sugad sa lapalapa sa imong tiil hangtod sa imong alimpulo. Asang hampag igsoon kini hubag kabahog gikan sa lapalapa hangtod sa alimpulo. Oh, mga mata maapil pa. Mga lawas, di na matagpok mong kabot, maglupa na ka naman, sakit ka ayaw igsoon. Ang kabahong, ako mag-iwag yung kabahong sa una, ang kabahong mag-igsoon, mulaw na siya, kunya ang gaplin pula, ang tunga, yelo, sabon puti. Kunya, doon yung buhok nga ulod, nga na magsana ang ikog. Pag tiglong sa ulod, mugawas ang nana o dugo. Mauna siya ang kabahong. Simple na no. Oh, pero kung matakbuyan kang kabaw mo sa kabok, di na ka makatulog ng gabi na naman, grabe kasakit mga igsunan. Sige, next. Ikaduhang hampak. Pinadayag sa Istris. Ang ikaduhang mangrunda, biyabo sa iyang panaksan, ngatos dagat, o ang dagat na himong daw dugo sa kabinatay. O ang namatay ang tanang buhing putang diya sa dagat na himong dugo. Ang dagat ng igsunan niya, ang tanan niya na diya sa dagat nangamatay. Oh, nya brad katong okoy katong nasa mamatay kay mo mengon basta buhi nagpuyo sa dagat hurot o kamatay ng igsoon. Kisa pa may mabuhay na dugo naman sa binatay, kanang naan na ang dagat na yung dugo sa binatay. Sige, next. Arita, magkasusubog katulong hampak. Okay, katulong manunda, biya mo sa panagsan, gato sa suba.
o sa mga tumulan sa tubig kung kini sila nangahimong dugo o nadungog ko ang manunda sa tubig, ang manunda sa katubigan nga nagingon, gusto ikaw nining imong paghukom, ikaw mao ang sakaron o sa kagahapon o balaan. Kato pa mga gigsunan, ang pinaka-peligro, tuburan sa tubig mahimong dugo, wala na tayo mainom mga gigsunan. Pero ang mga matarong, ang matarong, gilain. Paglingin niya ay tubod dire, perting tinawa. No? Lamig iinom. Nga naman, wak man tayo labot igsuong sampak. Wak tayo labot. Kita mo si Adventist, maka-apel ba tani? Na ito ba, maka-apel ko pre? Sure po ba? Na ba Adventista maka-apel? Ani, ito kampak? Kung nag-address ng Adventista. Ha? Kung nag-address ng Adventista. Na? Kung nag-address ng mga Adventista. Na, komentaryo iso, kining Adventista na hilaw-hilaw. Isa pa Adventista sa diwali kagabi, nagpakaroon nun, mapil mga kiksunan. Matod pa niling Joel, there are two kinds of Seventh Adventists in the last days. Ang usa, mudawat sa markas mapintas. Ang isa, dili mudawat igsoon. Busa katong minawat, maka-apil sa hampak ang isiwat sa Ginoo. Di na sila makailong buhaw na kayo. Wala na mga igsoon. Next. Kaya sa mga tao nga giula ang dugo sa mga balaan o sa mga propita o ihatag mo kanilang dugo aron ilang pag-inon mao kini ang angay kanila o nadungog ko ang laran nga masingit o Ginoong Dios magagagawom sanan matuod gayon gusto ang imong mga hukom. Mga kaigsunan, muna gigamit sa likod na nato na ikalag ng langit na linggit. Pero figurative na siya nga katong mga taong nagluto sa mga matarong maka-inom sa dugo mga kaigsunan sa kalibot-lot sa Ginoo. Ikaapat nga ba, dito tamaman. Forte ako ang manata. O ang ikaapat nga maglunda, miyabo siya panagsan diya sa pamos adlaw. O ang adlaw kaya nagagahom sa pagpaing sa katawan, pinaagig kalayo. Kaya akong hindi mustanihan, akong hindi ko nagpito kahampak igsoon. Imbis nila siya magpabutismo, nagpabutismo siya. Kaya nga naman, hadlok siya mga kaigsunan sa pito kahampak. Kanang napaig. Tanak paminaw mo, napaig. Hindi mo sa basta, kanang mo sinong magpapaig. Musik, makaon ba namin na napaig? Di na siguro naman nagiling charcoal. Ya buhi man. Napaig, ya buhi man yun. Kisa pa may guwapo-guwapa na, wala na. Nus tagirin chinchanso. Pag-abot sa pitong hampat mga igsoon, pagod na mga igsoon. No? O ang katauhan nangapaig sa labihang kainit. O nagpasipala sila sa ngalan sa Diyos nga may gahom sa gabaw ni ining mga hampat apan wala sila mga ginusol ni maghatag kanya gimaya. Kita igsoon tawhanon ta. Pero natay matibon, natay kaliubos, natay kalagot. Pero normal na pakis na si mong pagkatao. O di mo na ma-adjust mga gigsunan, piligro ka. Nga naman, ang imong gagaligot-gutan, nagpadayon mas magalagan. Ikaw nagligot-gut, huwag, nagpadayon, kaya nga naman nasuko na ka. Ala, what will I say? Past is past. Kagtong ng labay na ayaw na tubligian, kaya magabubo na tato mga gigsunan. Episo 5, 1, 2, 3, ang mga nangagi na ayaw na tubligian. Nga naman, magadaot ko sa imong pag-alaga si Ginoo. Sige. Pila kapilo ang kainiton sa adlaw. Dipilo pa yun. Isaiah 35, labot pa ang kahayag sa bulan. May sama sa kahayag sa adlaw. Ang bulan, ang hayag sa bulan mura nag-adlaw. Init na tayo. Ang adlaw o ang
sa adlaw ang kahayag, sa adlaw pagapiloon sa 7 ka pilo ingon sa kahayag sa 7 ka adlaw, sa adlaw nga si Yuba magabaat sa samad sa iyang katawan o mag-aayo sa labog sa iyang samad. Pila ka pilo mga gigsunan ang kainit? 7 ka pilo. Ang 7 ka adlaw kapituon pagpilo. Munang mapaig yan. No? Na akong kalibin mga gigsunan si Iglesia Cristo to ningon siya na Mr. Paig. Ano siya ba? Kailaing lagi. Mr. Paig. Ikaw, Mr. Moderator, personal attack. Maunay ang iyang naong. Kaya siya mo itong niya, ako puti. Siya itong siya mo Paig. Ayan na, kung mangutana ka, pangutana. Ayan na, side to men. So, kung mangutana, pangutana. Kung bagon ka sa hustong na mo, nga tubag sa imong pangutana. Dili kay manaway ka na, mas gwapo pa ko sa imong brad. Ayan si panaway. Oh. Muna na, hindi mong paig sa, excuse me, nasayon po Mr. Moderator, laig, hindi paig. Huwag ginanggit na mga mga pero sige lang, pasaylo, hindi po na ito. Next. Ang maygo sampak, mga matay. Mga matay ba? Pinaregli ni Sayes, huwag niya ito mga dawa, ang mga tao mangita sa kamatayon, apan dili sila magkakaplag dini. Mangandoys nga unta mga matay, apan ang kamatayon muli kay kanila. Wala na. Di na. Mga kigsunan. Mangita kag sundang itigbas ni mo kay mamatay. Di na ka mamatay. Paantuson yun mga kigsunan. Na di na magdugay. Nanay lino. Nanay gubat. Sa pamitong nagkaya mga kigsunan. O. Si Jirel na pa rin mga pangandoy kay iskwila kay kaya mga pangandoy. Pero maabdan ka rin tas ito kahampat. What po lang itong pangandoy? Ito may langit ito. Langit nga gihandog ko. Katong ninyong mga project, natulunong naman. No? Ito ay langit ito. Sa balay, sa kumamahan, daghang puloy-anan. Ngayon ba, unta ako mo, ato ko, pag-anak kong luna, o sa makato na kumubalik ako, o kuhaon ko kamo. Amen? Kanang kamo, wa sa mga specific nga, kuhaon ko sa Marlon. Kaya wa man kung ginoong upadayan mo sa Marlon. Kuhaon ko sa Bernard. O, wala. Kanang kamo, broad na kapag kasulti, bisan kinsa nga magalagad sa Ginoo, nga matarong sa Ginoo, madala sa langit mga kaisunan. Okay. Ikalimang hampak. O, kamayalik ko, gawa na lang. Ang ikalimang manlunda, may mo siya panaksan diya sa ibabaw sa trono, sa mapintas mananap, o ang gingharian na ini, gitakyapas ng init, o ang mga tao na nagpamaak sa ilang mga dila tungod sa kasakit. O ilang gipasimalaan ang Diyos sa ila tungod sa ilang mga kasakit o sa ilang mga kabahog apan wala manilusol, may lusulit ang ilang mga binamatay. Ang kaigsunan, ang mapintas mananap sa probinsya dili na tao gingharian. Ang gingharian ng kaigsunan nga pintas ang Roma. O ang Roma na sakay ang babae. Ang babae na representar sa simbahan. O kanang simbahan ng babae na nagtungtong sa mapintas mananap. Kuha na siya babae nga puta, kining makilawason. Kuha na siya mga igso ng malaway na babae. Di ba? Nga na ay simbahan ang Roma. O kanang simbahan, bisa maghubog-hubog ka, magligid-ligid ka sa hubog, dili ka mag-church board. Sulayin ninyo Adventista, paghubog-hubog mo, pagkasabado, dalawag ka sa church board. Nga naman nga naghubog-hubog man ka. Kanang mga igsuon na to nga nakita, publiko, dalaw ng church board. Sa ila wala. Bisan pa magligid-ligid, magbayli disco diya, wala mga igsuonan. Nga naman, ang iglesia na mitungtong sa dragon, mitungtong sa mapintas mananap, kini nga babae, puno sa kahilayan. Puno sa kahilayan. Muna nga, pasalamat na igsuon, nga naata sa babae, nga public nga babae, nga mga church. Ikaw anong nga pa? Si Kadulelas, ikaw anong nga, manununda, biyabo siya panaksan,
ibabaw sa dakong suba si Pratis ug nahugsan kini sa tubig aron sa pagtagana agianan-anan sa mga hari gikan sa sindagan. Sige, next. Usa ning tubig. Og siya ingon ganako ang imong nakita nga tubig diin nagalingkod ang daotang babae kini sila mao ang mga tao o ang panon o ang mga kanasuran o ang mga pinulungan. Katuloy tubig igsoon, suba si Pratis, dili literal na suba, kundi sa katapusan mga adlaw, apil sa pito kahampat, mawad-a na ang mga taong paglaong. Wala na. O dito, makasubay ang hari, isa man, ang mga bakakon ng mga mensahero, magkasubay-subay na nito makigsunan, o truho na sa loob, pasalaag ang mga tao. Motong nagsunod ang mga hari. Pero sa man, sa hitabo, o mawadaan sa pagsalig ang katawan sa ilang pagulo, sa reliyon o sa politika o nagabuan, dakong kasamo mo musiaw dayon ang tulog ka mga mahugang espiritu. Mao ni sigsoon sa diya nga di na usalig ingon ka padre, pastor, nga di ta maigo sa hampat. Igo mo lang kita. Wa na pagsalig igsoon ang mga tao ngadto silang mga leader. Next. O nakita ko diya sa Papas Dragon ang sa kapitas mananak o sa baba sa bini nga propita nga nagagulagi kanini ang tulog ng mga mahugang espiritu nga murag magpakit. Next, na itulo ang igsoon. Number 1, usa man tulo, gikan sa baba sa dragon. Usa man dragon, gahom sa babado. Number 2, mananaman nga mapintas. Usa man na? Sabang pagli apostate of Protestantism. Mini nga propita. Pentecostalism. Spiritism. Muna mag-igsunan, mag-uban yun sila. No? Papado. Sunod, sa manan siya. Yan ang apostate of Protestantism. Dahil spiritism. Mag-uban yung mga igsunan. Kini tulo kay espiritu nga murag baki. Kano saan mo tingog ang baki? Ting init, ting ulan. Hello, ting init, ting ulan. Kung sa may tingog sa baki, pareho, nagkalilain. Nagkalilain. Ang doktrina ng bakat igsoon, ipasubay na ining katapusan mga adlaw. Mangita sila paagi nga ang ilang tradisyon mahimong biblikal o karon nagsugod na mga igsoon. Naanay Biblia nga Domingo na ang adlaw pauray. Nagsugod na ang bakat nga gipasulod igsoon. Nagsugod ng espiritu sa baki. Grabe kasaba na ang ubang reliyon. Katong nga Jehovah's Witness nga dito, namutana ko dito, wa na mubalik igsoon. Nga naman, ako na ito silang ipangutana, o sa man ang tinuod nga nag-iya ni Jehovah, katong nagtuman o naglapas. Kasi tubag nila sa sunod na. Sa sunod na. Wa. Karon namutana ko dito, wa naman mo anha ang aking sunan. Grabe igsoon ang espiritu sa baki. No? Espiritu sa baki nanulod na sa ubang mga reliyon. O kita igsoon, wala ta mapituhin ini doktrina sa baki mga igsoon. Next. Kay kini sila mauman ang mga espiritu sa mga yawa nga naghimog mga milagro nga managa pagadto sa mga hari sa tibuok kalibutan aron sa pagtigom kanila sa pag-aslang sa gubat sa dakong adlaw sa Dios nga magagahom. Tanawa, muani ako ingon sa kawatan, bulahan ang magatugaw o magabantay sa iyang mga bisti. Aron dili siya magalakaw, mahubo o magapanayag ang iyang pagkabagkaulaw. O ilang ipanagtigom sila sa dapit nga pinulungan sa Eduardo gingan nato. Go. Sige, pre. May tabo sa kasapok, reliyon, batok, reliyon, nasod, batok na nasod, ingari ang batok, ingari ang batok, kini kitawag nga armadillo.
Armageddon. Ang Armageddon, kanang gidon mo ng mauna siyang lugar, kanang mga armas na gigamit gubat ng mga gigsunan. Gubat sa maayo o daotan. Ang mubarog kini katapusan ng adlaw, wala lain mga gigsunan. Seventh-day Adventist. Amen? Sa diyang mabot ang lotos mga gigsunan, ang good Diyos, kay ang igsoon ni Isaac mga gigsunan, kaliwat sa igsoon ni Isaac nga si Ismael, mutabang sa mga Seventh-day sumala sa propesya. Sila'y muasdan sa gubat kita isipte. Muna na ngayon sa Pastor Gaya, Roger, ayaw di matiya ang mga Muslim, kaya muna mo dipinsan nato sa katapusan mga kanila. Muna pag-dibati nito sa Rigawa, kung apil igsoon. Tingnan ko Pastor Gaya, kung sino lisa na to, mga gigsunan may nakuha nito. Na grabe kung pagkawawan sila kayo na kami ito, naglagyo na may kayo magpakawawan ba? Muna igsoon, ayaw mo kabalaka. Ang ato lang, magapupunta sa mga suliranan ni Apo sa ato. Magapupunta mga gigsunan sa mga pagsulay ng mga Apo sa ato. Ano pili pagsulay mga gigsunan? Pero ayaw na himuang ang pagsulay mga paluyan mo. No? Kaya na mga tao na mga gigsunan niya nasuko sa imo, di na kanaratan mo. Di na kanaraminaw mo. O, nga palang ihandong gigsuon niya, ang atong paminaw, ang pulong na gusto nyo. Dili na nang nagwalay ng pandya kay dili mo ta perfect kung na mga salay sa ibang mga. Okay, last. Tignan mo man. Santiago 5:5. Dinis yuta kamo managpuyo sa kaluho sa magpatuyang sa kalipayan kamo managpatampok sa inyong kasing-kasing aron ihawon alang sa adlaw sa tigihaw. So, daghan kay nagadato o mga gigsunan. No? Pinadaganan nato, pero wala sila mag-alagad sa Ginoo. Wala sila mag-alagad sa Ginoo. Bato pa si Rara o iyang asawa ni sa ako, Sir, ang among kwarta dito, among na nangitapang sa Pilipinas sa mga simbahan. Muna mga gigsunan. Muna nga, nakasabot sila na dili tagid dayon mubalik ng Ginoo mga gigsunan. No? Matagusan na nato, pagpila sa ilo ay kaya kita na kung mapikuhan o dito mga pasaylo kita na kung mapikuhan ang usan ka pasaylo sa wala peligro ng mga pasaylo mo na nga mag-inong po ay mga igsoon balik ko na po igsoon na pa yung mga atong na igsoon yun yung awak pa makasal kinalang makasal yun mo sa dili manugay kay nainabutismuan din nga wala makasal pero bitugot mga igsoon tungod kay dunay saan niya ipakasal diba? Unya kung nagdugay naman yung uban wala pa makasal ipakasal din na to ang church ano mga igsoon doon na plano na ipakasal muna nga tika mo mga wala makasal pakasal din mo before sampa. Kasi sigurado mo kita madala sa hampa kung wala kita magkasal. Kaya ang sipya na ito, fornication man, pakikilawas, kaya wala pa man magkasal. Muna, gato kung resolution sa nakasal. No? Pahungol mo niya, yung mga nitos pastor, bumitaw mo nang tanang ko bibigyan ng nagigsunan para nga pure yun yung nagigsunan at mga Adventista. At kung na silang sabton kay naman gina di ba na para sa palisyo idukot ng igsoon ato silang Diyos. Amen? Oras ko pa naman mag-igsunan, salamat sa inyong pagpapaliw. Mahinaot ko na makalikay pa niining pito ka mga hampak sa Ginoo niya, timano na to ang atong